Dol, nangita ba kag budiga diri sa Davao nga nagabaligya og mga prefabricated nga mga container nga pwede nimo i-customize? Tanawa ni nga video dol basin makatabang ni nimo. Dol, ubani ko ninyo kay torta mo diri sa ilang budiga sa Prefab Davao. Isa ni sila sa mga expert nga nagafabricate, ga-customize og mga container diri sa tibuok Mindanao. Ug ang location nila dol kung makaagi ka diha sa may Dacudaw Avenue, sulod kanang Ignacio Villamor Street. Walking distance lang dol, unahan la gamay kanang green nga gate. Ideal kayo ning prefabrication nga container dol para sa residential, rest house, boarding house, eskwelahan, coffee shop, office o commercial building. O ang pinaka-the best ani dol, naga-customize sila og mga container depende sa imong gusto og haom sa imong budget. Naga-offer pud sila og pre-installation and delivery in Davao City within 15 kilometers. Og ang advantage ani dol, dali ra ni buhaton, lig-on og low cost sa construction. Og para sa dugang impormasyon dol, pwede ka message silang Facebook page nga Prefab Davao. Og pwede pud nimo bisitahon nilang opisina dol, nahimutang sila sa second floor Bex Building, Subricari Street, Obrero, Davao City. Open sila from Monday to Saturday from 8 AM to 5 PM.